Sa manigarayo ma. Nagdala pa yung siya. Lata. Abi kaluoy. Kaluoy gyud. Di pwede nga tanawon ran ako ni. Noy. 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 Amon kagikan. Matay naluoy mo kuno magtanaw nang magbitbit kag lata priting dako ah. Nya, napay sungkod, napay naon sa man ka? Kalintura ka? Kinsa magkandahan na ka? Mutabang mo ka sa ako. Ay, tabangan no. Alangan man tanawon ra ta ka nga priting luoyan nimo. Uy, nalahoy na ka sa kuha. O sige. Tugtan ta kang mutabang sa ako. Sige, pitpitan ng lata. Ay, lata ra man di ay. Lata ra, padayon nimo sa kuha. Uy, problema na. Tabangan ta ka kay murag naluoy gyud ko nimo ba? Nya, sugdan na nato ni. Ambil na be. Murag bungak gyud ay ni. Uy, bungak man tay ni. Tama. Salamat ka dyan na kamayo na. Ay, man yun na basta maayot ang tao. Mutabang man yun ta. Naisadong! Hunong sa! Kabukat bali. Uy, ha? Unsa naman pod? Ayaw ginagmubaba ka sa kuha, pwede ning bugata. Usa ko kagamanan nga tao. Ang sama nimo. Tagaan akong wis. Pwede ka na ako mangayog bisag unsa. Ha? Putik tail. Bisag unsa? Ihatag na mo. Unsa ako pa ngayon? Kadlok ba ni tawana? Dong, itugan kung unsa na'y gusto nimong wish. Kaya ron ako mahatag diha-diha dayon. Ay, kani, mahatag siguro niya akong tuyo. Bantay ka ha? Tagay kong motor, Noy. Basig, mahatag ni mo ba? Makalaglaag na ko ani. Dako naking lapa-lapa ang akong kubal. Dong, para mahatag na ko imuhang wish. Ipiyong na imong mata o paghihap o katulo. Ay, murag nakulbaan ako ani ba? Ipiyong ako mata. Muyap ko katulo. Sige, excited kay ko. Ipiyong na ako akong mata. Isa. Duha. Tulo. Uy, tinuod ko dahi. Noy, tagagkin salamat, Noy. Wa ko nagdahom na inyani dahi ni. Dong, di ba nangayo kag wish? Mauni mong wish. Sige, ihatag ko ni. Noy, tinuod ko dahi, Noy. Muhatag dahi kag motor. Wa gyud ka namutmut. Noy, abi na kong namutmut ka sa kuha, Noy. Itagaan ko ng motor. Tinuod ko dahi. Tagagkin salamat, Noy. Dong, kaning motora angayan yun ni sa imuha tungod kay maayo kay ka nga tao. Unara, dawata ang yabi kay drive kini. Oh, Ang binabasingin mo bawi yun ni. oy, excited ko na kay ning tawhana. Uy, Noy. Dagan di salamat, Noy. Oh, Sa imo gihatag sa kuha nga motor. oy, muha angayan kay kana dong. Ay, salamat yan, Noy. Matulog ko, Noy. Abay, Noy. Salamat, Noy. Oy, napaandar gid sa panuhak. Magproblema na pug ko ani. Kay magbitbit na pug kog lata. Ay, may pagwa na ko tong itagaang motor. Uy! Hello, uy, bang tawanan ni? Hello, uy, baning tiguangan ni? Wanay dagang pangutana. Ako ning tabangan. Tabangan ko ni. Inoy, asa man kagikan, noy? Uy, kinsa man kang tawhana? Kabugat ba nimong dala? Kaluoy ba nimo? Luoy jud ko nimo ba? Tabangan. Tabangan ako ray dala ani. Yatud ta ka o asay mo hang balay. Tara, O sige. Sige, bitbitan ng lata. tara. Sige, mulakaw ta. Kabugat pa rin baldihan eh.
Luar ka buglubi, pero penting bata. Sa mong kamaayo, Dong. Salamat, Dong. Ay, Dong. Hunong sa... Unsa man? Ibutang sa nang lata, Dong. Unsa? Ibutang ning lata. Tungod sa imong kamaayo, Dong. Kana imong kamaayo. Atagan ta ka ganti. Unsa? Unsa ka nang gantiha imong giingon? Dong, ang akong giingon nga ganti. Ang imuhang kamaayo. Makabukad o kasing-kasing. Maong kana. Tagaan ta kag wish. Unsa man ang awis? Pwede kay ka mangayo sa ako ang bisag unsa. Tungod kay ako, muhatag sa mga maayong tao og bisag unsa. Unsa man na imuhang wish, ako nang ihatag. Unsa? Tinuod mo hatag kag wis? Ano man, dili ka mo tuo sa ko ang muhatag kog wish. Tinuod jud ay ni. Kwarta na jud ko ani karon. Butang diri sa kamot. Uy, kwarta gid imong gusto day dong. Gusto gid ka mangayo kwarta. Ika na kasayon ba? Sige. Dong, ikaw as imong kamot kay hatag na ko ang kwarta. Uy, nawala. Wala ang tigulang. Uy, tuara day. Tinuod jud day ang gingon. Hatagan ko niya gwis. Dong, kanimong wish. Oh, nara. Itsan ako. Karta na kijud ko ani. Oh, Noy, wag jud ko nalipay. makamalipay. Kay imong kwarta. Napakay pa wis-wis niya. Gamay man day imong kwarta gihatag sa ko. Ayan, Oh, taka. Papag-uwi putasa na dito, na dito, kwarta. Shit, thank you. Whew, success. Sumakay iilo na ko ani. Ana ay daon sa badyang. Kini, gwapo ni iilo. Kini, gwapo na ko mi. Uy, kini, pang ilo na gining dahon na sa badyang. Pwede ni ilo. Wato na ko. Asa naman to akong motor? Tuwara ba dito akong kwarta? Hey, patay na. Uy! Adunay ermitan yung nagbaktas. Ato na ko, be. Ermitan nyo! Ermitan nyo! Ermitan nyo! Doon ako'y pangutana sa imo, ha? Wala ba kakita motor diri nga Repsol? Nawala nga akong motor. Basing nakita ni mo. Uy, kinsa makantawhan na. Nawadaan di kag motor. Dong, pasaylo ah. Wala dyan ko nakabantay o gahana imong motor. Muna na ko nimo. Ayay ka! Haman to ako motor. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Hi guys. Ako dai si GG Rider. Hi guys, kini di ay si Yima TV channel. Hi guys, kini di ay ang Bertos Vlog channel. Hi guys, kini di ay si Johnny Boy TV. Hi guys. Ako dai si GG Rider no. So salamat sa inyong mga suporta ug mga comment ug mga kuandra no, mga share ninyo da. Daghang salamat. GG Rider. Ayon ninyo kalimte.
Hi guys, kini na po si Yema TV channel. Una-una sa tanan guys, sinsya na mo sa among mga murag nadili gyud among mga banat karong mga bulan na tuiga guys. Pero in this year 2024 nga maningkamot mi guys. Murag gyapon sa tanang mga subscribers, followers, sharer, likers, supporters sa Yema TV channel, Johnny Boy TV, GG Raider, Virtus Vlog channel. Walang sawa kayo guys na suportahan kami. Salamat at may God bless you. Hi guys, ako na si Johnny Boy TV no. Daghang kayong salamat sa inyo pagsuporta sa mo ang kaubanan guys. So wala ko daghang istorya sa inyo ha guys. Ngay lang kog salamat sa inyo ang pag-share ninyo sa among mga video o sa mga parinti namo. Daghang kayong salamat labi na sa among kaubanan sa trabaho. So shoutout ko sa imuha nga nagtan-aw ani nga vlog. Og shoutout mo ko sa tanan nga nakaila sa mua nga nag-support pod sa muan channel. So kana guys, daghang salamat sa inyong daghang salamat sa inyong pagtan-aw og mora to. Babo guys. Mora to.